may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang panahon karon hadul na, busa mangandam kita matagusa. Ang pulong sa Diyos patalingugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo. Ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga higala among mga suki o mga pinalangga namong tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og biadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga mga higala, pagadumalahon kini sinong higala, Brother Live Claves.
Okay, nagbinugtong taron, nag-inusara taron dinhi tungod kay ang atong partner wala pa dinhi kauban nato nining sayos kabuntagon. Siguro karon taod-taod maabot to si Brother John Diheto. So kamong tanan nga amo mga listeners, ang mga nag-follow nining nga program, mga viewers nato sa Facebook, sa bisan asa nga part sa kalibutan karon, kinasingkasing muna ko higala nga gina-welcome ni ini nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, sa pagpadaysunahan mag-ampo ta mga higala. Amahan na mo nga anaa sa kahitasan sa mga langit. Nini nga sayo sa kabuntagon o Dios sa adlawng Domingo, nagapasalamat kami kanimo nga ikaw nagluwas sa among kinabuhi. Nga hangtod ning buntaga, ikaw nagapakig-uban kanamo. Nagahangyo kami kanimo karon nga samtang kami magapamalandong og magtuon sa imong balaan pulong karon, magtubag sa mga pangutana, hinaot pa nga ang matag-usa namo imong ablihan ang among salabutan aron ang imong pulong may luna sa among kasing-kasing. Among masabtan, amo kini makinabuhian nga maoy magtudlo kanamo sa pagkinabuhi subay sa imong kabuton. Andama among nahuna o Dios sa pagsabot niini. Gaydi ang matagusan namo. Mo'y among gihandom nga uban sa tanan nga naminaw karon, uban sa among manahal sa kinabuhi, nga kung mabalik si Ginusos, wala untay isa na malaglag. Kami untang tanan makahimo sa pag-uban kaniya o makapuyo sa langit ng pulianan. Panalangini kini nga program o ang among mga kahigalaan karon ngang uban kanila nagdunay giantos nga mga balatian sa lawas. Hinaot pa Dios nga pinaagi sa imong gamhanan mga kamot. Imong paghikapon ang tanan karon nga naay mga balatian sa lawas. Nga mahibalik unta ang maayong panglawas, himsog nga panglawas samtang nagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Ang uban adunay mga problema duha sa panimalay. Family problem. Hinaot po Dios, ikaw maghatag og kahusay, ikaw maghatag og makasulbaran sa ilang mga problema. Uban ay mga financial problem. Hinaot pa ikaw maghatag og kasulbaran tanan. Labaw tanan, kung naay mga kalibog matag-usa namo, naghangyo kami nga tagai kami og giya kahayag sa salabutan aron amo masabtan ang tin-aw nga kamatuoran nga magahatod ka namo paingon sa kinabuhing way katapusan. Nagalaom kami nga ikaw dungog og maminaw sa mga pag-ampo karon buntaga. Hugasi kami sa among kapakyasan kini among gisalig nga madawat sa pangalan ni Ginusos nga among manluluwas. Amen. Okay, ato nga subliuno gina-welcome ang tanan karon nato nga mga pinalangga nga mga listener kutob sa naminaw karon sa atong programa. Kamong tanan mga higala gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So pwede namo makapadangat diri namo og mga mensahe pinaagi sa pag-text, no? Alang ni adtong makahigalaan nga wala pa makasulay og padangat og mga mensahe dinhi sa ato nga programa. Ang akong cell number mga higala kang Brother Levi Claves nga number 0926-8869-758. Ako subliyon 0926-8869-758. Okay. Anya pwede sad mo sa ato nga live karon alang ni adtong mga kahigalaan nga pakasulay og lantaw. I-search lang sa inyong Facebook higala ang DYCM Bugo Adventist, no? Aron magkauban ta sa karong buntaga sa pagpaminaw nini nga tulumanon, din maminaw tag mga honi sa awit o mga tubag sa pangutana nga gipadangat ra po dinhi sa atong makigalaan. Niawit atong idalit, ikaw ang Jesus.
saman kalayo ang langit. Kung mamualang sa tanan, muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo
Makita ta sa langit, magkuptanay kita. Tagbo ako sa kilid niya. Makita ta sa langit, mag-awit ang tanan. Mga igsoon kumuadto ta. Pasanong tang tanan, Panguluhan ni Jesus, matukan tang salamo daw kita. Langit ang tumo, pagluwas sa katawhan, tanan magampunga malamig. Magkita ta sa langit, magkuptanay kita. Tagbo ako sa kilid niya. Magkita ta sa langit, mag-awit ang tanan. Mga igsoon kumuadto ta. Magkita ta sa langit, magkuptanay kita. Tagbo ako sa kilid niya. Magkita ta sa langit, mag-awit ang tanan. Mga igsoon kumuadto ta. Mga igsoon kumuadto ta. Mga igsoon kumuadto ta. Muadto ta. Sa ko Ginoo diha sa akong kahuyan, taksa ko gikan sa mapagsalay. Kay diha lamang kanimo ang akong kasiguruhan, sa tanan ikaw ang akong gisaligan. Sa ko
Okay, may buntag no sa tanan nato nga mga listener karon kutob sa naminaw sa atong programa. Naabot sa labyog sa atong nga broadcast. May naman sa tanan nato mga viewers dinis Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa ubang pang-part sa kalibutan karon nga naglantaw sa atong FB. So good morning diay sa atong mga listener diha sa Negros Oriental o Negros Occidental diin ang ato nga ang programa sa radio nakaabot sa biha no, ang uban nagapamati lang pinagi silang mga radio sets. So welcome kamo karon buntaga sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita nya sa tanan sa ato mga viewers diha sa Negros. Ani atong mga pinalanggan tigpaminausad ang mga viewers diri sa Masbate. Good morning sa tanan nga taga Masbate nga naglantaw labi na diha sa Hilutungan, Masbate. Good morning diha sa mga nesesaryo family. Tanan diha nga naminaw. Good morning po ni Pastor Rosales diha karon. Kanya tanan natong mga listeners o mga viewers sa diri sa Biliran Province na maayong buntag sa tanang taga Biliran. Good morning ni Brother Johnny Serenio diha, bro, may buntag nimo. Na Brother Kinsing Lagarisa diha, guban pa natong mga listener. Kanya mga viewers nato diha, welcome sa atong programa. Diri sa mga higala sa probinsya sa Leyte ato sang gipangumusta ang tanan nga taga Leyte. Good morning diha sa Ormoc City no. Diha sa Ormoc kay lanog po ni atong programa. Kalabanan diha ang uban na minaw sa radio lang ilang paminaw. Ang uban po naglantaw sa Facebook no. Maayong buntag sa taga Ormoc, diha sa Berida, niya tanang taga Palonpon. Ato sang gina-welcome diha sa Matag-Ob Leyte, Kananga Leyte, bisan pa man diha sa Baybay City. Good morning ni Brother Otek de San Nico diha. O niya tanan nga naminaw sab diri sa diha sa Isabel Leyte, diha sa San Isidro Leyte, diha sa Kalubian, o dinhi sa Tabango Leyte. Good morning din Brother John Quezon diha uban ka Sister Judy. Tanan diha nga naminaw og dinhi sa Villaba Leyte. May buntag lang Brother Jose diha Insinso lang Sister Nati. Salamat po sa inyong sound system diha. Mayngon man nila ni Ma'am Gretchen Novela diha sa Kagnokot no. Mayong buntag ninyong tanan diha. Welcome kamo karon sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato sang mga viewers diya, welcome. O niya, mga tigpaminaw sa nato diri karon sa Camotes Island. Mayong buntag sa tanang taga Camotes Island or Islas Camotes. O niya, ngadto sad nila ni Brother Tato Sotelo ato sang pasalamatan sa lugar Kadkagan. Sayang way puas nga pagpalanog dining ato nga tulumanon dinhi sa radio no. Mayong buntag tanang Tagaluwer Kadkagan nga naminaw karon sa lanog sa sound system ni Brother Tato Sotelo. Kamuntanan diya, welcome. Ya pwede mo makapadang at higala og mga messages dinhi sa ato nga tulumanon. Ato sa mga suki nga naminaw diri karon sa isla sa Bantayan. Naglangkob sa tulo ka lungsod, Madridijos, Bantayan og sa Santa Fe. Diya sa Madridijos, good morning yung tanan no. Ato mga tigpaminaw bisan pa man diya sa Kaungkod, Madridijos. Daghan tag mga suki din naminaw. O niya mga tigpaminaw santo diya sa lungsod sa Bantayan. Pasalamatan din nato sa Brother William Tadlas diya sa ilang sound system. O ngadto sad ni Brother Cotijo diha sa Circulo Tikad no, mahibuntag mga silingan diyang naminaw. O niya ito sa Islas Tipayran tapos kang Brother Lucernas. O mga kaislahan diha sa Silagon, Butiges, sa Doong o uban pang mga isla sakop sa Bantayan. Good morning yung tanan niya. Welcome kamahigalan ni sayos kabuntagon sa tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya ato mga pinalanggan tigpaminaw sa diha sa Santa Fe no. Good morning sa tanan taga Santa Fe. Good morning sa ni Brother Jeremiah Humula diha sa NHA no. Mayong buntag sa ninyong tanan diha nga naminaw diha sa Machamban, diha gyud sa lungsod sa Santa Fe, diha sa Ukoy. Good morning ni Brother Lot Belia Belie.
Anya, salamat po siyang sound system diya nga always magtingog. Mga tigpaminaw sa nato diya sa isla sa Hilantagaan o diha sa isla sa Kinatarkan. Good morning niyong tanan. Happy Sunday. Anya, mga tigpaminaw to diya sa Bitngil Island, diya sa Malapascua Island o dito sa Carnasa Island. Kamong tanan, welcome mga higala. Good morning sa ni Pastor De Arnel paalis po diya sa lungsod sa Bantayan. May buntag di Pastor di sa Bantayan Island, no? Uban siyong pamilya. Niya, good morning sa diri sa atong matik paminaw din sa Mainland Cebu nga naabot sa labyog sa atong broadcast, labi na sa mga ibabaw sa mga kabukiran or mga kabukirang barangay din makuha sa atong signal, no? Diha sa mapanalitan diha sa Magsaysay, Balanban, o niya diya sa makabukirang barangay sa Tuburan, diya sa Tabuilan, atong ginawelcome ang tanan niya. Good morning diya sa Olivo, diya sa Kalumbangan, diya sa Dalid, no? Maimbuntag yung tanan, o diri sa Gimpilakan, atong mga pinalanggang makigsunan. O pasalamatan sa nato atong mga kaigsunan diya sa Gimpilakan nga diri hapon sa Kadwawan. Join sila sa Santa Sina. So salamat kayo no. Good morning di ay sa mga yunting family diya. Ngadtos mga Golbin, Tirana family, ngadtos mga Pikit-Pikit family, mga Samson family. O niya ngadto ni Brother Maning Masbang. Brother Maning may buntag nimo uban siyang family. Niya ngadto nila ni mga tigpaminaw sa nato diha sa Bundo, diha sa San Jose Bourbon, ilang brother Amay Pitugo, uban siyang pinalangga ang asawa, yung family. O niya ni Brother Rodrigo Villamor, maying buntag niyo Brother Rodrigo, niya salamat po kayo sa imong lanog nga sound system diya, no? Niya, good morning sab sa imong family, o mga silingan karon diha nga naminaw sa latos sa trumpa ni Brother Rodrigo Villamor. Na Brother Rolando diya, may buntag ni Brother Rolando. O niya, tanan nga namin nausab dito sa Carmen, diya sa Katmon, kay padungog po niya itong programa dito. Labi na ni Brother Mario Alquizar, uban siyang kauban, may buntag ninyong tanan diya no, sa Katmon. O niya, sa mga kabukirang barangay sa Katmon, di naglanog-lanog ni itong programa sama sa Kasantikan, Agsuwao, Katmon, diya sa Bungyas. O niya, mga kabukirang barangay sa diri sa Sugod, diin atong makigalaan diya nga always naminaw. O niya, uban nahimo na gid ato mga kaigsunan sa pagtuo, atong gina-welcome na sab nining sayos kabuntagon sa programa sa kini ang maing balita. Niya, good morning diya sab sa Bourbon. Daghang putag mga sukin tigpaminaw sa Bourbon, diya sa Poblacion Bourbon. O niya diha sa Lao Bourbon, maayong buntag. O niya diya sad sa Bundo Bourbon. So good morning ninyong tanan diyo, mga Orsal, mga Morelio family, uban pa natong mga minahal nga makaigsunan diha karon. Unya diha sa Calabira Bourbon, asa tay mga atong mga kaigsunan diha nga bag-o lang nahimong tong makaigsunan tungod silang pagpaminaw karon sa atong programa. Unya good morning sa Home Division diha sa diha sa Bundo Bourbon, no? Salamat kay siyong kadasig, nag-Home Division mo diha. Aniya atong mga suki nga naminaw diri sa Kaguyong o diri sa lungsod sa Tabugon. Good morning diya ng Brother John Lobitania diya. Ngadtos mga Lingganay family, mga Tirana family. Aniya good morning pod nila ni Brother Bandalan, ang mabtikon nga elder sab diha sa Tabugon ug tanang mga kaigsunan nato diha. Good morning la ni Sister Remy Montiliano and family, lani Sister Delma, uban siyang pinalanggang banag mga kabataan, tanan nga taga-Tabugon, ato nga gina-welcome, no? Mga kahigalaan o kaigsunan sa nato, there is Managasi, labi na dihas mga LR Cusa family. Good morning, pamilyas mga Romagos, ngadtos mga Nano family, ngadtos mga Saladaga family, mga Soliano family. Uban pa nato dihang mga pinalanggang makaigsunan atong gina-welcome nining sayos kabuntagon sa ato nga tulumanon sa kini ang maing balita. Good morning sad sa mga Jordan family diri sa Lamak, diya sa Ilihan, may buntag ng tanan. Diri sad sa
kandangas bisan pa man diri sa mahayahay kadwawan. Atong pasalamatan si Brother Bean Istor sa iyang trompa diha nga ginagamit paglanog-lanog ni atong programa. Makaigsunan nato diha mayong buntag yung tanan, dasig kita kanunay o niya ngadtos mga maluluyon family, mayong buntag sa tanang mga maluluyon family o niya mga Alicos family. Ato sa pamamustahon si Brother Jumel Rosasinia, oban ni Sister Ruth, oban siya ng makabataan o tanang taga-Eden, no? Ato lang ni pamilya na ni Sir Galgao na mga Peña Florida family o uban pa diha nato nga mga kaigsunan diha sa Eden. Good morning yung tanan. O niya mga Agua family, good morning. Ngadtos mga pamilya sa mga Risoor, na Brother Alvin Risoor, mga Arrogante family. O niya, good morning po nila ni Brother Boy Alobetania, kaoba ni Sister Pina diha sa Kadwawan. Ang adto nila ni Brother Gerardo Lobetania, nila ni Mambanji diha karon sa Kadwawan, yang pamilya, may buntag niyang tanan. O niya ngadtos mga Dimapi family, pamilya sad sa mga Busotros, mga Fuentes family, mga Alconten family diha. O uban pa nato diha makaigsunan diha sa Kadwawan, labi na diha sa mga Beruna sad family diha sa Upper Kadwawan. O niya ngadtos mga Tirana family diha. Good morning yung tanan. Ug uban ba natong mga minahal nga makaigsunan o kahigalaan diha sa barangay sa Kadwawan. Pasalamatan sa nato sila si Sister Marites Paraiso diha sa Kadwawan Seventh Adventist Church. Salamat Sister Marites, no, sa imong pag-hook up kanunay nining ato nga programa. Nasa trompa diha nagtingog. So good morning sa tanan taga Kadwawan. O na diri sa tas barangay sa Libho, mga higala, ato sang pasalamatan si Sister Alinda Kamay. Mao sunay nag-lead diha sa home division. Taod-taod ng home division diha sa Libho, no. Diha maayong buntag ng tanan. O niya, salamat po Sir Linda sa imong trumpa nga wag na paglubad hantod karon nagtingog, naglanog-lanog na. Tanan nato mo kaigsunan diha, welcome. O niya ato sang pasalamatan si Brother Nelson Bersero sa iyang trumpa nga naglanog-lanog diha sa Little Hills, no. Good morning sa tanang taga Little Hills karon naminaw, mga silingan ng Brother Nelson diha. Good morning ng tanan. O niya kutob sa naabot sa Labyog sa iyang trumpa karon kay maabot na hatos sa Mabuli, maabot mga ito sa Kanagahan, so layo naglatusan labugan ang kalanog siyang trumpa. Ng Brother Leo sa Malinog, may buntag ni Ubo. So nagtingog ko to imong sound system po diha. Okay. Daris Mabuli atong ipamumusta di atong mga silingan nga always naminaw. Naminaw gid karon buntaga sila si Dong Sensor sa Malinog, sila si Sister Mercy, ilang mga kabataan na resell diya, nitutron diya karon ilanan. O niya ngadto sa mga nila ni Brother Junior Clavis, atong brother na yung family, Lester PB Pasyol, may siyang buntag ngadto nila ni Sister Chari de la Cruz Nugas, may buntag, no, uban sa imong tibok family. O niya sa mga Ipil family, good morning. Sister Susan sa di atong ipangumusta karon buntaga, mga Abayon family ngadto sa mga Saga, pamilyas mga Espinosa. O niya nila ni Sister Rosemary Gutierrez, ni Brother Felipe. Good morning ng tanan. Tanan nga taga Mabuli. Niya dirisad sa Luyo. Ngadto ng Sister Natalia, good morning, Abayon. O niya, good morning sa mga Serapino family diya. Mga pamilya sa mga Sinoy, ng Brother Eric Sinoy. O giyang Tibuok family. Mga Lipalam family diya karon. Good morning, Sister Desa diya. Ilang mga kabataan ng Brother Rick. Kanya nga ito na bagturo sa diya, maglasang, bo, may buntag ni mo. Uban kang Sister Dowling, nila ni Vanessa, ilang kabataan, naniganggang diya karon ng Brother Roy Sayod, kauban Sister Galay, dasi kita por mi. Mga kaigalan nato, mga silingan diya nga naminaw karos Mabuli. Welcome ka mo ni Jesus kabuntagon sa ato nga tulumanon.
O niya, dirita mga higala sa kanagahan, pasalamatan at sab nato sila si Sister Brother Bernie Katakis, mga Katakis, Brother Christian, sila si Brother Ani Priscilias sa ilang mga sound system nga naglanog-lanog diha sa kanagahan o diri sa panggamay kanagahan. Good morning diha ni Brother Ejon diha Mindaros, kauban kan Sister Celine nga hinaot pa nga ang Bible ato nang gisugdan pagbasa, no? Aniya makahigayon ta, makalugar ta adlong Martes baka mag-Bible study ta, magtuon ta sa Bible para nga dunay daghan makatunan nato aron og nato mga pangutana automatic nga diha ng panahon na matubag ang pangutana. Okay, ato sang mga kigalan diya sa Kinawahan. Good morning sa taga Kinawahan. Good morning sa makaayon diya family, no? Nila ni Brother Dick Sab, na Brother Arnel, nila ni Sister Maridil, nangangad to sa mga Roseliosa family. Tanan diya nga naminaw, atong gina-welcome sa atong programa. O niya mga tigpaminan to diya sa diri sa Busugon, diri sa Luyong Baybay, o diri sa Lambusan, no? Good morning sa mga pamilya sa mga Frasco, na Brother Christian Lumihok and family. Mga nagpaminaw na to diya ngadto sa mga Bilyeta, mga Buyusi family, mga Hapitan family. Anya, good morning sa mga Magdadaro family. Tanan diha sa taga Lambusan, kutom sa naminaw diya, bisan pa nga sa kadaatan, diya sa anunang atong gina-welcome. Mga tigpaminaw sa dato diya sa Tambungon. Aduna tay daghan nga mga listener diya, mga kaigsunan o makahigalaan. Nagsaulog na ba ang Tambungon ni atong the other Sabbath pagyod silang ika-100 years sa pagkatukod diha sa Tambungon Seventh-day Adventist Church, no? Abot nag 100 years. Okay, good morning di ayno nila ni Brother Remy Sigarino. O ni atong gipahinumduman ang tanan taga Tambungon nga kung pananglit aduna tay panginahanglan alang sa motor nato, mga motor parts mahigala. Pangita lang ninyo ang Advent Motor Parts. Sayon ra nang dumdumon kay atbang na sa public market sa Tambungon, kilid sa highway. Nagbuntaog na ang Advent Motor Parts. Gipanag-iya ka na ni Mr. and Mrs. Florida o Remy Sigarino, abli na gikan sa Domingo kutob sa adlong Bernes. Ano yung mga tigpaminaw na to diya sa Anapog. So good morning sa tanan taga Anapog. Good morning ni Bro Norland diya, bro. May buntag ni mo, uban sa iyong family. Ang Brother Pipi nga always yun ang magtanaw sa atong programa. Pipi Dilaw. O niya, uban pa nato diya makigalaan, mga Ikarma family. O niya, nga to sad na, uban pa nato mga kahigsunan diya. Bisan pa man diri sa Bangkasan, atong gina-welcome diya, no, ang mga Negro family. Good morning yung tanan. Ang mga pamilya nila ni Brother George Lona. Good morning. Tanan taga Kamansilis na to mga church members diya o makahigalaan o yung mga Bible students nila ni Brother John Michael Cinco o ni Brother Noel Cristal, no, diha sa Kamansilis o diha sa Lawis, no. Mayong buntag ng tanan. Welcome kamo sa atong programa. Mga suki na itong naminaw sab diri sa Manyo, no, atong pangumustahon si Brother Elvis Peritos o ang mga Peritos family. Atong gina-welcome sa atong programa, mga Gupyo Day family. Good morning. Brother Zidel o niya nga sa Masinadhan family, mga uban pa niya nato dihang mga suki o mga pinalanggan tigpaminaw. Good morning sa tanang taga Look San Remigio. Ato rin pangumustahon ng mga Lopez Dia family, mga Vargas Ibanez family. Good morning sa mga Samson family, is proper yun sa lungsod sa San Rem. O niya Dias Sagnaya, good morning yung tanan. Good morning sa mga Monteroyo family, Dias mga Suson family, atong gipangumusta. Mga pamilya sa mga Likigan, mga Larga family, diha sa Argawanon, adtos mga Layon, mga Kabatanya family. Ni ato mga tigpaminaw sa diri sa Dinhis Patag San Remigio, ngadtos mga Anciano family, mga Boracay family. Ani ato sang gi pahinuluman ang atong mga kahigalaan nga
always nga naminaw diha sa tandini sa Northern Cebu nga kon pananglit higala doon na tayo mga okasyon nga ato nga sa Ulugon unya nagkinahanglan ta og mga tubig na safety kaayo. Tawagan ninyo ang Advent drops mga higala. Nindot na sila mga tubig safety kaayo na niya mo serve na sila, mo-deliver na sila og mga tubig ang Advent drops. Okay, atong pangumustahon di ang atong mga kagalaan sa dito sa Danbantayan. Good morning ni Brother Isaw dito dia. Good morning ni Mudong. Uban sa imong mga kabatos diha no, mga Dihito family. Atong gina-welcome mga Punay family. Ani ngadto sa mga Miralis family sab diha sa Lanao atong gipangumusta. Good morning tanan niya. Pasalamatan nato si Brother John Punay diha sa Talisay sa iyang sound system. Mga pari natong mga mari diha tanan nga naminaw, mga brothers and sisters diha, welcome sa atong programa. Good morning sa mga Rosalihos family, mga Pioneers family, mga Puyot family diha sa Kumbado. Ngadto sad ni pari Duming Bunukan, may buntag ni Opre. Tanan na lang makaigsunan nato diyang naminaw diha sa Nazareth, dinhi sa Paypay, bisan pa man diri sa dinhi sa Mahawak no, maayong buntag sa taga Mahawak. Bisan pa mas daang lungsod Midilyon. Labi na ni Brother Edwin Golyemas, nga wala pang paong yung radio. O mga silingan ng naminaw, mga De La Cruz family. Ato siyang gini-welcome. Uban pa natong mga kaigalan o kaigsunan diya sa daang lungsod. Ya diya sa Antipulo, Midilyon. Labi na sa mga pamilya sa mga panandihan ng mga pamilya nga naminaw no. Good morning ni Brother Berting diha Canales. May muntag nimo bro. Ngadto sa mga Tundag family. Ato sang pangumustahon ang pamilya sa mga 5 diha sa Midilyan. Mga Langgido family. Ngadto sa atong municipal councilor ni Municipal Councilor Raymond Olivar uban kang iyang misis nga si attorney. Nga to sa ng Brother Alex Cañada, nilang Brother Felipe Surira, tanan nga naminaw diya sa Midilyan, bisan pa man din sa 108. Atong pasalamatan si Brother Turbo Pobadura sa iyang sound system. Salamat Brother Turbo o masilingan diyang naminaw. Tanang mga tipaminaw sa diri sa Dayhagon. Good morning sa tanan mga malinaw diya family. Mga tigpaminaw na to din sa Bugo City. Diha sa Binabag atong pangumustahon diha ang mga Gabiane family, mga Bersero, mga Olingay family nga always nagsunod. Ngadto ni Sister Ami Ikot nga always naminaw sad nila ni Brother ngadto sad nila ni Brother Lino. Good morning Brother Lino. Mga tigpaminan to sa anong nang sur diha sa Norte, bisan pa man diri sa Lapas. Mga suki natong naminaw diha sa Kabangkalan. Atong gina-welcome no diha sila si Sir Isagani Aratia, ang retired Scout Ranger diha sa Kabangkalan SDA Church no. Siya sad nakabaton og kahayag sa kamaturan, pinaagi siyang kanunay pagsunod sa ato nga tulumanon dinhi sa radio niya. Salamat kaayo Brother Aratia, Brother Isagani sa imong sound system nga imong gidikar para sa buhat sa Ginoo sa pagpalanog sa iyang mga pulong ngadto sa masilinganan. Good morning sa mga Lipaw-Paw family diya nga always nagsunod. Ngadto sa nila ni Sister Amalia, Brother Alan. Good morning mga Bisabilia family diya sa Baas. Tanan nga taga Baas, Dakit, Bugo City atong gina-welcome. Mga Dirder family des Dakit no. Ni Sister Andrino, always kaya naminaw kay siya nakasabot sa kamaturan. Usa na siya ka-baptist nga nahimong SDA. Salamat kaayo. Uban siyong family, no? Sister Andrino, mga Andrino family diya sa Dakit, Bugo City. Good morning sa tanan ng mga listener diri sa Guadalupe Sab. Ngadto nila ni Brother Edsel Odisma, nila Ma'am Ibing,
uban silang kabataan, nila ni Ma'am Joy diya karon, sa Merjon, o niya ngadto sa mga Baldosa family, mga Muñez family, mga pamilya sa mga Humawas, o niya ngadto sa mga Pilayo family, o ngadto nila ni Pastor Hill Idolibeyo, kauban ni Ma'am Nars, o ilang pamilya diha sa Guadalupe. Nya good morning sa tanan nato mga listener diri sa barangay sa Udlot, Des Libertad, Des Marangog, o tanan to mga brothers and sisters Des Tagasa SDA Church, atong gina-welcome sa ato nga tulumanon nining sayo sa Kabuntagon. Nya di sa Syukon, mayong buntag tanang tigpaminaw sa Dios na Ilon, Upper o Lower na Ilon. Good morning di ay sa mga pamilya nila ni Brother Nelson Lipon, o niya nga sa pamilya sa ni Brother Libby Lipon, o pamilya ni Anhing Jiro Lipon. Good morning no mga Lipon family diya sa Upper na Ilon, o uban pa nato dihang mga brad o mga sis, mga tigpaminaw nato diya sa Lower na Ilon. Good morning lang Brother Jerry na Ilon, uban siyang family diya sa Punta, diya sa mga Uliamot family. Good morning sa ni Sir Arthur diha, kauban ni Ma'am Margie. Niya mga pamilyas, mga Bulambaw, mga Berdida, Canales family, ngadtos mga pamilyas, mga Mulihon, mga pamilya sa mga Hilig, atong gina-welcome ug uban pa nato dihang mga kaigsunan, mga minahal sa nato mga kaigalaan. Good morning diha sa Gairan. Tanang taga-Gairan nga naminaw karon, good morning diha sa mga Mulihon family. Kanya mga ngadto sa nila ni Engineer Ernie Catayas, uban siyang tiyak family. Nga ni tiyawing karon diya sa New Public Market, diya ginang i-full volume ang iyang radio, parang makabati siyang mga customer, manas tindahag mga silingan yung naninda makadungog sad sa ato nga programa. Kanya automatic paminaw diri sa Daang Carbon, ato din gipahinumduman ang tanang taga-norte nga kung ano natay suliran problema sa atong pananaw, kay magkataas-taas atong edad, magka-problema naman tayo sa atong pananaw, ipacheck up rin ng higala, pagitaalan ninyo ang Icons Optical nga niya ka na nahimutang sa syudad sa Bugo, katong karaan nga land bank diri sa Bugo City, at bang ana makita nimong Icons Optical, o yan nasa Lebran sa San Remigio, at bang sa Princeford kini sa highway na pong Icons Optical, o niya at the same time siya po ang Icons Optical Clinic mo po manage karon, nagdumala sa kadtong karaan Optical Clinic sa Bugo, kadtong Diraki Lobitania Optical Clinic, o niya computerized na ang ilang pag-check sa atong pananaw, parang matagaan gyud og igo og sigo gyud nga grado nga panginahanglan sa ato nga mata para dito magmahay gyud. Anya doon niya higala gikan sa adlaw nga Domingo kutob tapos adlaw Bernes, sirado na tag Sabado. Anya mga alas 9 sa buntag ngadto sa alas 5:30 sa hapon. Ang Icons Optical Clinic gipanag-iya kana sa nagpaayon ni Doktora o ni Dr. Konkon Alabipania. O niya atong mga tigpamilyar niyo sa dool gyud sa station, no? Dihas mga Pamilara family, good morning. Mga Makipig family. Nya good morning sa di Brother Andy Nubal. Diha sa dinhi sa Barangay Kayang. Good morning nimo bro. O mga silingan tanan taga Kayang nga naminaw karon. Tanan nga taga Taytayan, Barangay Don Pedro, o niya tanang taga Barangay Pulambato. Kutob sa naminaw karon nga Kabuntagon, amo kamong gina-welcome sa pagpakiguban o pagparticipate dinhi sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede na mo kapadangat higala og mga messages, no, aron ato nang basahon ang inyo nga mga mensahe nga inyong gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, sa pagpadensunahan sa di pa nako basahon mga higala ang niya sa screen nga mga messages,
Ako sang ihatag ang panahon ni Brother Jones na siya mga importanteng mensahe nga ipadangat nga na ninyo. Okay, daghang salamat Brother Leve. Well, mga higala, good morning, good morning, good morning, and welcome din sa atong programa kini ang Maayong Balita. Sa gihapon among ihatag sa inyong usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat sa inyong kanunay nga pagsunod niini nga programa. So welcome sa atong nga programa. Unya ato sa welcome ang bagong tuig 2025. Hope nga ang atong kasing-kasing mahupngan sa paghigugma, sa pag-ilaw, pag-alaga des Ginoo. Kutob sa giabot og sa tanang naminaw niining atong programa dinhi man sa Pilipinas ug ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Good morning and welcome, welcome, welcome. Okay, mapadayon tahigala nga sunahan. So, kung naamoy mga importanteng mga mensahe karon, panahon na nga inyong ipadangat higala kay ato ng sugdan pagbasa ang inyong mga mensahe nga inyong gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang Maayong Balita. Okay, ato na ning basahon. Alang dahil sa tanan natong mga viewers no og mga nag-follow sa atong program, palihog lang atong i-share sa gihapon ang ato nga programa ngadto sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga friend no. Okay, ato na ning sugdan pagbasa mahigala. Niya dinhi si Brother Rufino Moreno. Salamat sa pag-love o pag-pray Brother Rufino sa atong programa. Niapod si Dong Sensor Sumalinog ato ning buotan nga silingan yes mabuli. Iyang mensahe, I'm watching, God bless. So salamat kayo sa pagtanaw niyo Dong Sensor no. Ang Diyos pod magpanalangin nimo. Niapod si Sister Ginalyn Lumuntad. Salamat pod sa pagpray o paglab dinhi sa ato nga program. Niya po si Sister Nathalia De La Rama. Good morning. So, good morning, sis. Niya, salamat sa paglab ug pagpray. Niya po si Navigator Flores. Naani sa barko nagsasakay ni siya. Niya, good morning. Watching from Ayungon Negros. Salamat kayo sa ito ni Sis Palawan. Ay marag inter-island ni ang iyang barko nga gisakyan. Okay. Niapod si Melideth Branzuela Fuentes. Ang iya pod nga mensahe, good morning. Watching you. Salamat kaayo no, Sister Melideth. Sa imong pagtanaw, pakiguban. Ato pong nakita si Sister Belinda Lohira Tirana. Salamat po sa paglab sa ato nga program. Pag-ampo sab, salamat kayo. Niya si Messiah Blessed. Niya po si Emilio Romagos. Good morning and God bless you. Salamat sa pag-pray. Salamat kayo, brother. Brother Emilio Romaga. Sorry kayo, no? Abinawag Romagos to, kay dinilian pagtanaw. Emilio Romaga. So thank you kayo sir sa imong pagpakiguban sa ato nga tulumanon. Niya po si Sister Belinda Tirana Lohira. Maayong buntag sa tanan kuya. Mamalihog ko og patukar sa ikaw ang kusog. Daghang salamat. Murag ako na tong napatukar kaganiha. Ikaw ang kusog. Niya po si Sister G. Marie Kalapuan. Good morning, Kuya Libby og Sir John. God bless. Niya, salamat sa pag-pray, pagtanaw og paglab sa ato nga program. Niya po si Sister Jubilin Idar Disabilie. Salamat po sa paglab sa atong programa. O niya yung mensahe, good morning, Kuya John, Kuya Libby, please ko greet og happy birthday sa akong manghod, Giovanni Idar. So, happy birthday ay Brother Giovanni Idar. Ang Diyos magpanalangin nimo. Og sa tanan nga nag-birthday, karong adlaw,
Enero 5, 2025. So maganam yun og tubo ang atong edad, kanaganan sad og dagan ang atong makatuigan. Niasab si Melvin Sisdorio. Kuani, umagad ni Brother Jameson de la Cruz. Mayong buntag, Kuya Libby o Kuya John, kumusta? Nagtanaw bidiri sa Talamban. Salamat kayo, Brother Melvin, no? O kuban sa imong family, salamat sa inyong pagtanaw. Kuani, Brad Melvin Sisdoiro. Oo. Salamat dong. Okay, ni pagid siya ay mensahe. Kuya Libby, bisita mi diha Tibuok Church sa Kabangahan. Taga-emig schedule. Kabangahan, sani? Kuya Libby, bisita mi diha Tibuok Church sa Kabangahan. Dili man Kabangahan dong Melvin ang amo nga church. Kaduwawan ang amo nga church. Kaduwawan is the church sa Tabugo na. Ang Kagabangahan murag sa kuan ni Brother no sa sugod man ni. Kabangahan murag kuno sayop murag sugod ni. So base og karon sigurong February kay anang February murag ako may pastoral presider anang panahon na mo kontak kanya ko nimo adong Melvin no. Kanya, nipagid siya mensahe, Kuya John, Kuya Libby, pakitimbaya sa akong pinalanggang inahan diha sa Islas Kinatarkan, Dalaga, Sisdorio, kauban sa akong mga manghod. Salamat kayo ninyo, Kuya. Taga, kuan ni si Brother Melvin, taga Kinatarkan ni siya. Yes. Iyang mama si Dalaga, Sisdorio. Gini pagka-minyo niyang inahan kay Dalaga man niyang ngalan. Okay, may buntag no, Sister Dalaga, Sisdorio diha sa Islas Kinatarkan. Okay, niya po si Miliod Silasol. Mayong buntag mga kapaglaom, nagtanaw mi karon diri sa Kampurog, Villabalite. Request ko og kanta Brad, naguluhan og Jesus is love and He is real. Thanks ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Okay, ni Apod, ini good morning. Okay, ni asad si Brother Ronilo Itang, ayong buntag kaninyo, Brother John, Kuya Libby, og sa mga kaigsunan tigpaminaw, og sa mga nagview ni ini nga programa, sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. Okay, God bless also Brother Ronelo Itang dia Saudi Arabia. Niya po si Brother Joel Sino. Hi, good morning. Happy listening everyone. Salamat sa pag-pray o pag-love, no? Brother Joel Sino. Niya, dia pagi siya mensay, good morning sab ninyo diha. Brother Libby o Brother John, God bless po. Okay, God bless also Brother Joel. Oban sa imong family. Panagsara ko makakita sa mga landerida. Okay. Niya po si Sister Loida Agdalapis Tumakas sa Iloilo ni. Kay silas Brother Roel Tumakas na po ni program sa radio dito sa Iloilo. May buntag nino, Mr. and Mrs. Roel Tumakas. Good morning po. Good morning, God bless. Tipagin siya mensahe. Mayong buntag kaninyo, Brad Libby o Brad John. Okay, there. Good morning, Kuya Lib o Kuya John. Happy New Year kag sa tanang mga taga-subaybay sa programa. More power and God bless. Watching from Bungko, Putulan, Iloilo. Bungko din eh. Naaday ka diya sa Bungko Rondong. Bungko, Putulan, Iloilo. Salamat kayo, no? Brother Roel Tumakas sa inyong pakikuban karon. Niya po si Brother Roland Neriginon. Mayong buntag kaninyo, Brad Libby o Brad John. Welcome sa inyong tulumanon. Kini ang maayong balita, mostly in Quezon City o diha sa Cebu, Mindanao, ang Ginoo magauban o magpanalangin kaninyo
God bless. Okay niya po, di pag-ibisay si Brother Melvin Sistorio. Kami tanan diri sa Kabangahan Church, kuya, unya anhami visit sa Kaduwawan. Mga base og karong mga February, kaya ako may mga pastoral, kuha na murag karong Enero, ako pado kaayo. Nanay mga schedule karong Enero. Okay, niapod si Moises Alex Liaban. Good morning mga brad. Salamat sa pag-pray o pag-love, no, Brother Moises Alex Liaban murag sa South Cebu ni siya. Okay, ato saning tagdon pagdali-dali mga higala ang pikas nga screen alang sa mga kahigalaan nato nga nag-send og heart og nag-like sa ato nga program. Arita sa nag-send og heart mga higala nagpasabot nga ilang gilab ang ato nga program. Mao ni sila si Brother Ronilo Itang, si Scout Ranger Senior, si Sir Isagani ni Aratsya. Kanina po si Belinda Lohira Tirana, Vidal Likigan, Siotun Fakats. Kanina po si Brother Jacob Somalinog, Ivan Arayco, Jovelyn Edar de Sabilie. Kanina po si Dr. Roda Likigan, Ronaldo Bragat, Loida Agdalapis Tumakas, Rosjane Carabio, Jmar Colis Gabaton, Roland Neriginon, Dudong Oftana, Lowell Nodalo Estrera, Chari de la Cruz Nugas, Jmare Kalapuan, KLR Vlogs, Aileen Katarig, Nathalia De La Rama, Lynn S. Nano, Rolly R. Codira, Madeline Kaindog, Caskelio. Okay, arita sa mga nag-like nini nga program, ato ning pangbasahon ang atong mga pinalangga nga mga kahigalaan ni si Giovanni Inganyo Bayo, Romel Tumakay, ni asad si Melvin Sisdorio, Mrs. Alex Liaban, ni asad si Dexter Dixie Estreliado, Tomailo Linad Uway, Judith Pipito Baring Store, Lovely Diheto, Joel Sino, Junior Noiba Clavis, Ginalyn Lumuntad, og Aronilo Itang. So, as of this time, mo ni ato nakita sa screen, no, ato makikilaan, nag-love, og nag-like sa ato nga tulumanon. Niya minsay, good morning mga brad. Okay, good morning also. Okay, ato ning tanaw ni apod si Sister Mercedita Sumalinog, no, sa Mabuli. Atong silingan nga nakig-uban sad karon nga kabuntagon sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So makapadangat gyapon mo higala og mensahe kay ato nang paabuton unya basahon ta na karong taud-taud sa panahon nga magtubag sa pangutana atong pambasahon ang inyong mga importante nga mensahe nga ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato niliyon sa ka-cellphone. Wala tayo nakita dinhi, so makahimo pagpadangat kang Brother John dihito o pwede dirisad sa ato nga number mga higala. O niya si Giovanni Inganyo Bayo, ato nakita dinhi nga nag-send po siya og heart. Salamat po sa paglab, no, sa ato nga programa. Ang Dios po magpanalangin sa atong tanan. Kanya niya si Dongba Britoya, like sa itong program, Brother Nilo Itang, niya po si Brother Duming Bunukan. Ang iya pong mensahe, good morning ninyong tanan, karon sa station Badlibi, og Badjon, nagpaminaw na punta karon sa atong programa. God bless natong tanan. Salamat sa paglab ug pagpray, Brother Duming Bunukan. Niya po si Sister Jimari Kalapuan. Salamat po sa paglab. Niya po si Brother Jomel Rosasinia. Salamat po kaayo. Niya siya forward nga message. Breaking news sa tanang 70 Adventist giauhag sa
sa Santo Papa si US President Donald Trump nga ipasar. Okay. Ato ni makita permi sa kuan i-post no. Anya niya pod si mga kagalaan nato no Dias Mabulis, Lester Phoebe, anya good morning Lester Natalia de la Rama, anya ni Vanessa Maglasa nga nagapakiguban naglantaw sa programa karon. Okay, dito magduga higala padayon ta nga tusunahan. Ato paning tanawon katong request nga kanta pero anya tanod nato ipatukar. Anya samtang mangita patani magsugod lang tag tubag sa pangutana higala. Kay atong orasan paspas kaayo. Mao ni pangutana nga atong tagdon karon. Mao ni atong basahon. Okay, pangutana. Buot bang ipasabot nga ang Roman Catholic Church o mga protestante parehas lang og way klaro bahin sa napulo ka mga sugo o ang inyong pagtudlo sa napulo ka sugo maoy husto nga ang napulo ka sugo gipulihan na nga ang napulo ka sugo gipulihan na og pagtuo panahon ni San Pablo. Sayop pud mo. Kay mo ni pangutana higala nga ato nga tagaan og pagtagad. Ingon siya dinhi nga buot bang ipasabot nga ang Roman Catholic Church og mga protestante, mga protestante, mga relihiyon nga dili Romano Katoliko nga dili pod Seventh-day Adventist. Ingon ni po parehas lang og way klaro kay ang Katoliko na may na po kasugo. Pero inusab unya protestante pod wa na gyud na po kasugo. Ingon ni bahin sa napo kasugo. Og ang inyong pagtudlo sa napulo kasugo mo husto? Nga ang napulo kasugo gipulihan na og pagtuo sa panahon ni San Pablo. Nasayo pod mo. Okay, salamat sa pangutana. Nya kamo higala na mo'y mga ika-contribute nga maayo og mga tubag. So text mo or there is sa comment section nato sa Facebook aron mabasa nato ang inyong mga tampo. Unang mutubag si Brother John ya akong tapuson mahigala. Okay, dagang salamat Brother Libby. Kung sa taron mo kuan na mo in sa atong oras Brother Libby. Mga alas 9 mga 28. 11:28. Okay. Bahitungod ni ining pangutana, no? Usa sa mga punto ba nga usahay di ta kabantay nga giguyod na tas pangutana nga buot bang ipasabot nga ang Roman Catholic o ang Protestant ang giyon sa to Brother Libby way klaro o sa to palibra ko repeat be gamay lang akong atron og basa ingani nga buot bang ipasabot nga ang Roman Catholic Church o ang mga Protestante parehas lang way klaro. Okay. Bahin sa napulo kasugo o ang inyong pagtudlo sa napulo kasugo mo'y husto nga ang napulo kasugo gipulihan na og pagtuo sa panahon ni San Pablo. Sayo po di ay mo. Okay, very clear. 100% kami wala masayop. 100% sa among pagtudlo insakto kung ato na nga lantawon. Sa imong gisulti nga ang napulo kasugo giilisan na og pagtuo sayop ka. Ngano man wa man ilisi sa pagtuo ang napulo kasugo. Una sa kung imong tan-awon ang Roma 3:31 ingon ni San Pablo gibungkag banato ang kasuguan nya kanang napulo kasugo kasuguan ba na gibungkag nato banato ang kasuguan tungod sa moong pagtuo hinunoa wala gayod gipabarog nato ang kasuguan. Busa kini nga programa nga inyong gipamatian nagpabarog ni sa kasuguan sama sa pagpabarog ni San Pablo. So kamo ang sayop. Sunod sa Roma sa Galacia 3:24 ingon si Kristo. Busa ang kasuguan dili si Kristo ingon si San Pablo ingon busa ang kasuguan nahimong atong magtatagad ug mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pakamatarungon sa pagtuo. Tanawa lang. Busa ang pagtuo wa na iilis sa kasuguan o sa napulo kasugo. Hinoon ang pagtuo ug ang kasuguan magkuyog gyud na sila. Magkuyog gyud na sila.
O gunya, kung ato naman nga tan-aon pa, nga moingon ka nga kamo ang husto, yes, ngano man. Kay ang nganong moingon nga kami ang husto, kay amo mang gitudlo, ang gitudlo dinha sa Biblia. Ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa ang gitudlo sa Biblia, boy among gitudlo mo na nga kami gyud mo'y insakto. Mahitungod sa Roman Catholic Church o mahitungod sa mga Protestant, sayop gyud mo. Ngano man, una, Purti gid ninyo nagsabot gid mo nga inyo ging supakon ang ikaupat nga sugo diha sa napulo ka sugo kanang adlaw ipapahulay. O gunya karon kung imong basahon ang Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 nag-ingon kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasugoan apan naglapas sa kabahin ni siya nahimong malinapason sa tanan niini. Busa sayop gid mo kung Biblia mo'y atong basihan. Insakto gud mi kung Biblia mo'y atong basihan. Nganuman ang gitudlo sa Biblia, gitudlo man sad na niini nga programa. Karon, kung ato pang lantawon sa unsa man nga bahin, kung imong basahon na sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17-18, tanawa ra gud. Ingon si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Si Kristo nagtuman, kami nagtuman. Unya unsa man ni ingnon dai ninyo nga sayop mi. Mangkon gid ming husto. Nagtuman si Kristo, kami nagtuman. Kay kung sayop mi sa among pagtuman sa kasuguan sa Dios, sayop po si Kristo. Kay nagtuman man pud siya. Unya sa buhat sa Juan 10:27 ang mga iya ni Kristo nagsunod man sa iya. Si Kristo nagtumas kasuguan, kami nagtumas kasuguan. Asa man bahina nga nasayop mi diha aber? Karon sa 5:18 Mateo ninyon, matud pa niya sultihan ko kamo samtang magalungtad pa. Tanawa, ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod nga ang tanan matuman. Sayop baguminin ang bahina nga nagtudlo mi may tungos kasuguan samtang mulungtad pa ang langit ug ang yuta matud pa ni Kristo. Magingon ni sa bisan usa ka kudlit o sa katulpok walay pagasayloan hangtod nga ang tanan matuman. Karon kanang napulo ka sugo mo po na ni Kristo? Yes, gisugo na ni Kristo. Unya ingon si Kristo Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Nagisugo ba ni Kristo nga tumanon ang napulo ka sugo? Yes, imo nang mabasa sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 18 ngadto sa 21. Gimension gina ni Kristo, matod pa ni Kristo sa The Living Bible, you know what the Ten Commandments say. O gitudlo na niya. Si Kristo nagtudlo, kami nagtudlo, asa mang bahina kami sayop unya kamong nagsupak mo nay husto. Amen? Ug sa napulo man kasugo nga gihisgutan sa Biblia, wa mami magtudlo og laing napulo kasugo. Ang napulo kasugo ni ama sa Biblia. Samtang ang napulo kasugo nga iya sa simbahang Katoliko kasupak sa napulo kasugo nga gitudlo sa Ginoo diha sa Biblia. Karon ang pangutana, asa man mi diha puntuhan na sayop? Ni asa masan pumutuha nga insakto mo nga inyo man nagisupak ang kasuguan sa Dios. Ang nagsupak sa usa nagsupak naman as tanan sumala sa Santiago 2:10. Karon niya sa unang sugo ug ikaduhang sugo ningon dili ka magbaton og lain nga Dios at tubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok. Ni mo iyokbo ang imong kaulingon kanila ni magalagad nila. Ya tanawa. Unsa may inyong gihimo? Nagbuhat mo mga larawan og linilok, nagyukbo mo, nagalagad mo dinha. Ang pangutana karon, insakto mo ani puntuha unya kami nga nagtuman nagsunod mo nay sayop. Di ba? Simple ra gyud unta kaayo nga sabton ang kamaturan kung kamaturan ang inyohang gikinahanglan. Pero og dili aw mo na nga hangtod karon pabilin mo nga nagsupak may tungod sa kasuguan. Tandaan na to na karon kung atong basahon dinhi ang mga tawo nga wa na magsunod sa kasuguan matud pas Biblia bakakon na og walay kamaturan. Yun asayod naman tang ang mga bakakon iyam na siyawa. Unya walay kamaturan sayod tang ang kamaturan si Kristo. Daghan ron way Kristo. Tanaw.
Sa ikaduhang anhaw ng Juan 2:4 nagyon, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magtuman sa mga sugo kini siya bakakon ug wala kaniyang kamatuoran. Tanawa, pag ang tao mingon siya kaila sis Ginoo pero wa magtuman sugo, bakakon ug way kamatuoran. Karon kay bakakon man diin man nagikan. Juan 8:44 kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa kay ang yawa mao man ang mahan sa bakak. Diha iya na siya wa. Ha? Matupa kay mga bakakon. Unya dingon walay kamatuoran. Si Juan 14:6 si Kristo nag-ingon ako mong dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa ang makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. Ang wa magsunod sa sugo bakakon Juan 8:44 iya siya wa. Unya way kamatuoran Juan 14:6 si Kristo ang kamatuoran, meaning nga way Kristo nganuman wa may kamatuoran, wa magsunod sa kasugoan. So kung imong lantawon og pamalandungon pag-ayo kining mga butanga, dili gyud unta lisod nga atong sabton, dili lisod nga atong makita ang kamatuoran kay kini nga programa nga inyong gipamatian nagtudlo og nagtug-an kini mahitungod sa kamatuoran. Busa mahitungod ni anang mga puntuhag ni anang mga bahina. Nawa Domingo ang inyong gisgutan, laraw glinilok dahil Domingo na. Wa man isugo sa Ginoo na nga ang ipapahulay Domingo, Sabado man, unya nganong naama mo. So ang Protestante ug ang Roman Catholic Church sila'y kauban ra ngano man tan-awa Domingo, unya unsa man ana. Ang nakakuha sa Protestant kay wa pud sila magyukbog larawan og linilok, pero maghisgot na sa ipapahulay oy pareho na sila nagsupak. Kinsa may tag-iya aning adlaw ipapahulay Domingo ang simbahang Katoliko. Tan-aw ning ilahang mga sinulat I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. Kanang Domingo, balaod naman asugo man as Katoliko. Sa simbahan, dili man na iyas Ginoo, mas daghan ang mipili sa pagsunod sa balaod nga iyas tao kay sa balaod nga iyas Ginoo. Kini nga programa inyong pamatian, nagtudlo sa gitudlo sa Biblia. Mabuhay ka higala. Si Brother Libby maghata og dugang pagpasabot ni ining mga bayina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Salamat pod sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon no. Okay. Ato sa ning tanawon makadiotigala kay na ay request nga awit no. Jesus is love. Okay, ato ni tanawon. Ora magkuan loading kayo. Agyod loading mga loging higala no alang sa agyod wa maglihok. So sorry kayo di nato ikadalit kay loading kay atong kuan diri. Aton lang tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulungan manghinaot mahigala nga masabtan ninyo ang mga tubag sa pangutana. Ni ako'y akong nepay atong basahon. Niya si Leonidas Subalinog is watching. Salamat kayo, Brother Leo. Salamat kayo. Okay, matutas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Manghinaot na higala nga naminaw mo ron. Atong sabton og ayo ang pangutana ang gipadangat dinhi. Kamo diag naamoy mga importante nga ika-contribute mga dugang tubag. So ipadangat ta higala diri sa atong comment section sa Facebook no. Aron ato nang matagaan og pagtagad dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ang pangutana nga atong gitagad karon kuani reaction ni katong diha nakahisgot may tungod sa Ten Commandments. Karon lang nato na
tagad mao ni pangutana nga pangutana buot bang ipasabot nga ang Roman Catholic Church og mga Protestante poparehas lang way klaro bahin sa napulo kasugo? Aniya, ang inyong pagtudlo sa napulo kasugo mo'y husto? Na ang napulo kasugo gipulihan na og pagtuo sa panahon ni Pablo. Sayo pud mo. Okay, thank you sa nindot kay pangutana. Daghan nga mga importanteng punto nga atong gipasabot, no? Tinud higala ang Roman Catholic Church nagtudlo pod og napulo kasugo. Pero imong tan-awon ang ilang gitudlo nga napo kasugo. Bisan ang opisyal nila nga Biblia sa Roman Catholic Church nagsupak sa ilang gitudlo nga napulo kasugo nga mabasa diha sa doktrina Kristiyana. Tagaan na to komparison ha. Ngano nakaingon mi nga sayop na. Aniya ang pagtudlo sa Seventh Adventist husto. Ngano man kay basig yod sa nakasulat sa balaan nga kasulatan. Ang arita magtan-aw sa napo kasugo una dias Biblia nga gitudlo mga higala. Aniya atong tanawon kon kay duha mo gipasabot diri ang Roman Catholic Church nga pagpanudlo sa napo kasugo og ang mga Protestante ang ilang pagtudlo wala na ang napo kasugo. Wa na gyud sila napo kasugo. Pagtuo na lang. Siguro ang nangutana ni Protestante kay ningkupot man siya sa last niyang portion sa pangutana, ingon man siya nga ang napulo kasugo gipulihan na ni San Pablo og pagtuo. Manay usas mga rason sa Protestante nga gipulihan ang napo kasugo og pagtuo. Ako basaw ni Gal diri silang official yun nga Catholic version kaning hinubad gibinasaya ni Monsignor Yap gikan sa Latina Vulgata nga Biblia. Siya nagbinasaya si Monsignor Yap. Unya ni ata ani Biblia ha. Mao ni atong mabasa nga napulo kasugo sa Bible niya. Ang mabasa dinhi sa napulo kasugo diha sa Biblia nga ang unang sugo ingon ni nga dili ka magbatog mga Dios nga langyaw at tubangan kanako. Mo ni unang sugo, dili ka magbuhat alang kanimog kinulit nilarawan ni adtong tuag kalangitan, ibabaw og niadtong nia sa ubos og niadtong tua sa katubigan ubos sa yuta. Mo ni number 1 nga sugo sa Ginoo diha sa Biblia nga gidid-an ang tao sa pagbaton og lain nga Dios at tubangan sa atong matuod nga Dios. Dili ta magbuhat, magkulit og bisan unsa larawan nga tuas ita sa langit niya siyuta kung tuas katubigan sa purpose nga atong yukbo-yukboan. Gibawalan ta ana kana mga binuhat. Mao nay naa sa napulo kasugo number 1. Ang number 2, ang mabasa mao ni dili ka magsimba kanila ni mag-alagad kay ako ang Ginoong Dios nimo gamhanan og igihan. May giyon ha, mo ni gisulti sa Biblia nga hinubad gikas Latina Vulgata. Gidid-an ang tao pagsimba og pag-alagad ni adtong mga kinulit nga naman kay mga bugho ang Dios sa langit. Ang number 1, gidid-an ang tao pagbaton og laing Dios. Ang number 2, gidid-an ang tao pagsimbag pagyukbo ni adtong mga Dios nga kinulit. Katong mga binuhat ba? Ang atong simbahon, ang Dios ra gyud nga magbubuhat. Mo'y atong batunan, mo'y atong yukbuan, ug mo'y atong simbahon. Muna ang number 1 ug number 2 nga sugo. O niya, number 3 nga sugo, sa versikulo 7, dili ka magamit sa ngalan sa imong Diyos nimo sa kawang. Useless ba? Kay
Ingon din nga ang taong nagamit sa ngalan sa Dios sa way kapuslanan pasipala na at tubangan sa Dios. So gamito na to ang ngalan sa Ginoo sa way kapuslanan. Dili kay sa way kapuslanan, mga common expression. Ikaapat nga sugo sa napulo ka sugo sa 8 na iyon hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Sa unom ka adlaw magbuhat ka og himuon mo ang tanan nimong buluhaton. Gaingon ang bersikulo 10, apan ang ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimog bisan unsang buhat. So ang ikaapat nga sugo sa napulo ka sugos Ginoo nga mabasa nato sa Biblia, hinumduman nato ang adlaw sa Sabado. Magtrabaho daw ta unom ka adlaw kas Domingo Corpus Bernes. Ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado. Ingon ang Dios, dili ka magbuhat ting adlaw. Naingon ang 11, kaysa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan, ang yuta ug ang dagat ug ang butang nga anaa kanila, ug bipahulay si kapito ka adlaw. Tungod niini gibendisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kon pahulay og misantos kaniya. So muni ikaapat nga sugos Ginoo. Ang rason di ay nganong patrabahon ta unom ka adlaw kay nagtrabaho pud siya. Ang rason nganong nga papahulay ta sa alon Sabado kay nagpahulay pud siya sa ato nabasa gikan sa tanan niyang mga buhat. Muni ikaapat nga sugo sa napo ka sugo. Ikalima, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Ang ikaunom, dili ka magpatay sa bersikulo 13. Ang ikapito, sa bersikulo 14, dili ka magpanapaw. Ang ikawalo, dili ka magpangawat. Ang ikasiyam, dili ka magsulpig batok sa imong isikataw o pagsaksig bakak. Dili ka magsaksig bakak. Ikanapulo, dili ka maibog sa balay sa imong isikataw, ni magtinguha ka sa iyang asawa, dili sa ulipong laki, dili sa ulipong babae, dili sa baka, dili sa asno, ni sa tanan nga ayaha. Mao ni ang 10 Commandments sa Ginoo sa Biblia. Tanawa higala atong basahon dinhi sa doktrina Kristiyana og unsay kalainan. Kanang ilan ang hinimo ba? Naghimo sila ready-made nga napo kasugo nga maoy gigamit sa pagpanudlo sa mga katekest o sa mga devoted Catholics. Muli lang gitudlo. Ako masana sa page 10 sa Doktrina Kristiyana. Muni usas mga karaan nga libro din sa Pilipinas. Gitudlo sa Roman Catholic Church. Muni mabasa ang mga sugo sa Dios na pulo. Sa page 10 ha. Ang nahauna, higugmaon mo ang Dios labi sa nga tanan. Diris Biblia ito nabasa, naingon nga, dili ka magbaton og laing Dios at tubangan ko. Ito lang i-consider na okay na, kasi hugmaon man ang Dios labaw sa nga tanan. Ikaduhang sugo sa napulo ka sugo, ang tao gidid-an sa pagsimba o pagyukbo sa mga kinulit nga larawan bisan unsan dagway. Pero wa na gibutang dinhi sa number 2, giwagtang ng sugua. Gitangtang na. Pero naas Biblia ha? Unsa may giilis nila sa number 2, kay gikuha man ang number 2 nga sugo nga gidid-an ang tao sa pagbaton, pagyukbo, pagsimba sa mga kinulit kalarawan. Ang gipuli nila higala, ang ikatulong sugo sa napo kasugo diris Biblia, gibutang sa number 2 imbis number 3. Tanawa kay des Biblia ikatulong sugo dili man pasipalahan ang ngalan sa Dios. Ilang gibutang sa number 2 kay gitangtang man to ang number 2 sa Biblia. Ang number 3 des Biblia na number 2 diri na lang sa ilang doktrina Kristiyana. Kay gitangtangan og number 2 kay wa sila kauyon adto kay gituduan gud ang tao sa pagyukbo, pagsimba sa mga kinulit. Nagoy mga kinulit nga larawan sa simbahan. Tanawa ikaduha dinis doktrina Kristiyana ikaduha. Dili mo ipanumpa ang ngalan sa Dios sa pagpasipa. Ikatulo na ni.
Pero tanawa, number 2 na butang. Kay gitangtang ang number 2 nga sugos Ginoo sa Biblia. Pero ang ilang Bible nagtudlo nga dili magsimba og magyukbo sa bisan unsang kinulit nga larawan. Karon ang ikaapat nga sugo sa Ginoo sa Biblia, atong gibasa ganiha, nga hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado, ilang gibutang sa number 3. Pero di na Sabado ang gibutang, pagkadakong di malas. Giilisdan pa yung Domingo. Pero sa Biblia nila, atong gibasa, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado. Ako basano, tanawan ninyo, huwag naamoy doktrina Kristiyana diha, tamdo ninyo. Ikatulo, ingon ni, pagsantoson mo ang mga Domingo o pistang iglilihi. Naaba na sa Biblia? Wow, tanawan yung Biblia. Naaba na, mabasa diya sa Exodo 20, versikulo 8. Ang mabasa diya, hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay. Muna sa Bible. Pero giotro sa ilang simbahan. Imbis Sabado, gibutag Domingo. O niya, nabutang pa yun sa number 3. Imbis number 4 ang sugo. Number 3 gibutang, pagsantuson mo ang Domingo o pistang ilihi. Muna nga, nakaingon mi nga, di sakto, sayop, kung imong ibi sa Bible, kay Bible based ba yan ang ato nga programa. Kay ang Biblia gituhuan na to, nga matapas 2 Timoteo 3:16, magtudlo ni nato sa kamatuoran. Kamatuoran as Biblia. So manang gihupta na mo, nga ang Bible muni kamatuoran, muni angay itudlo higala, kay muni tinuod. Wa man yung Biblia nga doktrina Kristiyana mo tinuod. Ila ra man ang hinimo. So ang ika-lima nga sugo sa Ginoo sa Biblia, nabutang niya si kaupat mahigala nga tahoron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Nabutang si kaupat, tumahod ka sa imong amahan o ginahan. So selected pagkasulti, padayon ngadto si kanapulo, ang ikanapulong sugo nga dili ka maibog sa balay sigataw, asawa sigataw, mga butang sigataw, nabutang sa ikasiyam na. Nga naman, kay gitangtang Manila ang number 2 nga dili magsimba sa mga kinulit nga larawan. Nabutang sa number 9. Pero ganun napulo magyapon ni kasugo. O, tanaw na to ha, tanawan niya ikasiyam sa doktrina Kristiyana. Ang ikasiyam, dili mo kaibgan ang asawa sa imong isigataw. O, tanawan number 10. Dili mo panghinaoton or kaibgan ang manggad sa imong isigataw. Mga butang ba sigataw? Usa ra unta ni kasugo. Kining dili ka maibog, puro ilang gibuak. Nahimong duha. Kay siya naman lang kasugo, wa naman may sakto. So ilang gibuak ang ikasiyam nga sugo sa duha. Ang ikasiyam di ka maibog sa asawa si kataw. Ang kadapulo, dili ka maibog sa mga butang sa mga si kataw. Usara na ta kasugo si kanapulo. Lagi kay gitangtang man na ika number 2 nga sugos Ginoo. Siyam na lang kasugo ang nabilin. So aron na po gyapon kasugo, gibuak nilang ang ikanapulong sugo nga dili ka maibog. Naduha na kabok di maibog. Di maibog sa isikataw, di maibog sa butang isikataw. Tinuod ba nga giangko nila nga ilang gibuak ng sugo? Atong basahon ni ay atong original copy mga higala. No, ako lang ning gikat, ako ning gigunting kay insert sa kong Bible. Dugay-dugay na nako na kuha. Nagpamatuod lang ni nga unsay ilang gihimo sa sugo. O kinyo, sa bag-ong lungsurano ni, original kini nga ilang basahon, niya Domingo, September 24, 1979. 1989. Dito pa ko sa isla sa Bantayan ani, sa isla sa Bantayan Island. O niya, nakapangayo ko ani, sa suod nako, o niya, ako ning gigunting kanibahina. O niya sa page 3, muna atong mabasa. So kung naka-secure mo adto, bagong lungsoran alang sa mga atong mahigala nga devoted Catholics, tanawan ninyo og sulay mga higala. Ako basahon diri ha, ang mga sugo sa Dios hinubad ni P. Oscar Camomot gikan sa original nga Portuguese ni Free Father
Carlos Misters o Carm. Ang ikasiyam o ikanapulo nga sugo. Dili ninyo panghinaoton ang bisan unsa sa inyong isigataw. Alang nato karon ang ikasiyam nga sugo mao. Dili mo panghinaoton ang asawa sa imong isigataw, di kaibgan. Ang Biblia nag-ingon, ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tao, ni sa iyang asawa, ni sa iyang mga ulipon, ni sa iyang kahayupan, o sa bisan unsa nga iyaha. Exodo 20, versikulo 7. Dayon ni ang rason nila. Atong gibahin, tanawa ha, personal admission gid nila nini nga basahon. Atong gibahin ang ikasiyam nga sugo sa duha. Mao nga dunatay napulo ka mga sugo. Klaro ha? Atong gibahin, sila ra ginagbahin-bahin. Atong gibahin ang ikasiyam nga sugo sa duha. Mao nga dunatay napulo ka mga sugo. Ang ikasiyam nagdili pagkaibog sa asawa sa sikataw og ang ikanapulo sa iyang mga kabtangan. Tanawa ra gud higala. Giun sa pag-mathematics mga higala. Atong gibahin personal yun admission sa official nila nga ilang basahon nga bag-ong lungsuranon. Giingon din atong gibahin ang ikasiyam nga sugo sa duha. Mao nga dunatay napulo ka sugo. Ako sining basahon dili sa screen niya si Mrs. Alex Liaban, klaro kaayo ang bakak sa Arsise sigit gano mangusog yun nga ikaupat nga sugo mao ang ikatulo nga sugo. Okay, no? Padayon ta higala sunahan. Dili ato makita nga sayop yun. Kung atong ibig sa Bible, wag yun mao yun. Sa ato pa, nagpili-pili lang silang mga sugo nga ilang magustuhan. Na ay mga sugo nga ilang gitangtangan, gitangtang gikas na po kasugo. Na ay sugo nga ilang giilisdan sama pananglitan sa adlaw pahuloy Sabado, giilisdag Domingo og ilang gitangtang ay kaduhang sugos Ginoo nga dili magsimba og bagyokbo sa mga binuhat nga mga larawan. Kay ang atong yukbuan og simbahon, ang Dios lang nga magbubuhat sa pinadayag 14 versikulo 7 mahigala. Maoy simbaha ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat o sa tinubdan sa mga tubig. Muna'y klaro na as Biblia. So, kung atong ibig Bible, sayop gid wa gyud muhaom sa Biblia. Muna'y hinungdan nga nakasure mi nga among pagtanudlo 100% insakto kay naas Bible. Naas Biblia ang napo kasugo atong gitudlo. Dili kay ang napo kasugo nga among gitudlo nas doktrina Kristiyana inusab na. Na may mga katekis siguro luminaw ron. Memoryado nila na og muna gipantudlo sa mga eskwelahan nila sa religion. Ang mga estudyante pa daw nagdahom nga husto ang gitudlo. Pero ang imong tukion gid higalang kamaturan. Mga inusab di ay dinukturan. Nagbuhat-buhat silang sugo. Gidugangan, gitangtangan, ang sugo giilisdan, ang ubang sugos Ginoo. Og ilang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Okay bang Ginoo na nga atong usbon? Atong koreksyonan sugos Ginoo? Sa Deuteronomio 12, versikulo 32, ang gisultis Ginoo niya pasidaan niya may tungod siyang sugo, matod pa niya, bisan unsang butanga nga akong gisugo kaninyo, nga inyong pagabuhaton, dili mo pagadugangan, ni pagakuhaan mo usab gikan niini. Klaro nang isang sus Ginoo. Ayaw dugangi. Ayaw sab kuhai ang akong mga sugo. Pero imong namatikdan higala sa atong pagbatbad karon nga naay gikuha nila na po kasugo. Ang ikaduhang sugo nga dili ka magsimbas mga binuhat o makinulit nga larawan. Nga naman, nagtudlo manggod sila sa pagyukbo o pagsimba na. Tanawa gud balibad sila na makita na nimo gyud nga nadahan ng yukbo mo hawak pag yun na
musimba pagida ng atubangan sa mga larawan, bawal na diya sa Biblia, mga higala. So karon, imo makita nga sayop yun. Gitangtangan pero sa isa sa Ginoo, ayaw iba ni ako sugo. O niya, si Kristo, iya ba nang giguba? Pag-anhin niya, sa Mateo 5:17, na ingon po si Inosos, ayaw ka magpagunahuna, nga mianhi ako, aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi, dili sa pagbungkag, kundili sa pagtuma ni ini. So, klaro, og tinaw kayo, nga si Kristo mi confirm gayon. Ingon siya, ay mo pagunahuna, nga ning anhi ko, aron akong gubon ang sugo, aron akong bungkagon ang sugo. Ako mianhi di sa pagbungkag, nagtuman ko ani. Tuman gani si Kristo? Sampol ko to iyang gipakita. Nagpakatawag siya ning kalibutan na aron ang iyang kinabuhi mahimong panig-ingnan, mga higala. Sa Juan 3:15, mahimong panig-ingnan nato nga mga masumusunod. Wa ba nagbungkag si Kristo? Di po ta magbungkag. Dili kay magbuot-buot ag bungkag higala. At ang basahon ko nog, okay ba? Unsa instruction ni Kristo? Ipadayon itong basa ang 18. Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo. Kasi nagsulti? Si Kristo. Ingon sa pagkatinuod, sa ito pa di baka katinuod. Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo. Nga samtang magalungtad pa ang langit o ang yuta, walay pagasayluan sa kasuguan. Di mo na? Gigarantiyahan ni Kristo samtang maglungtad pa ning langit o yuta, way sayluan sa kasuguan. Kunya, nganong gisayluan man na ang ubang sugo, di pang ilisdan, di pang bungkag man na sa tao. Kung nagsunod-sunod ta na, nadako kay tag tubagonon sa Ginoo, na-apel po tag bungkag sa, nag-apel po tag sunod-sunod ang ipantangtangan sugo. Kung nahigala nga sa adlaw sa paghukom sa Ginoo, daghan unyang mutulisok sa mga nagtudlo natog hinto o puta sa bakak. Munang pasalamat nga hangtod karon na apay gitawag og kagawasan sa pagsultis kamaturan sa Biblia. Nata religious freedom. Unya kita sad igo lang ta mo timbang-timbang. Maminaw ta atong timbang-timbangon kung asa higala ang kamatuoran. Man na dinis tulumanon ang atong gipasabot ang naagyon sa Biblia mo atong sundon. Nga naman kay ang atong mabasa higala sa ikaduhang Timoteo 6, ang tibuok Biblia gisulat kini og mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran. Kamatuoran man ni kapuslanon ng Biblia aron matudloan tas tinuod bahigala. Busa ang wadas Biblia di na tinuod. Imo mamatikdan sa dihang magtan-aw ka sa Biblia, mahibaw animo kung nagsupak batagwa. Kay ang Biblia sama na sa usa ka samin, mirror. Og di lang kita mutanaw sa amin, wata kahibaw sa tundagway. Basig na ibuling atong naong, di kita kahibaw. Pero paglili ni mo sa amin, madiskubrihan ni mo, naamri ni buling ang akong naong. Makakaplag ta na. Uso na itong buhaton. Magpadayon ka ba lang sa paglakaw-lakaw, imong naong nagkabulingit sa buling? Dili manghilamos ka. Kay gusto kang mulakaw nga, wanay buling imong naong. Sama ang pagkasulti, kung di kita maminaw sa Biblia, pulong sa Ginoo. Kung di ta magtuon sa Biblia, dili ta kahibaw nga sayop na itong gibuhat. Di ta kahibaw nga sala din ang pagsimbag mga larawan, mga Diyos-Diyos. Di ta kahibaw nga sayop din na, sala din na ang likay sa pagbantay sa adlaw ng Sabado. Pero pagbasa ng Biblia, diskubihan nimo nga sala din na, unya unsay buhatan nimo. Nakasabot naman ta. Magpadayon ba ta sa maras tao, magpadayon ba tag lakaw-lakaw nga nagkabulingit atong naong sa buling? Dili So atong basahon, atong buhaton sa digala. Sa dihang nakadiskubre ta nga nasayop da ita, kay gitudloan tag sayop sa mga nagtudlo nato. Ang atong buhaton, muduol tas Ginoo. Kay nakasa man ta. O sa buhaton nato, muduol tas Ginoo. Mo ang kunta nakasa ta. Dili kay magunahon natang di takasa kay di pa na pasaluos Ginoo. Ang pasaluos Ginoo tao nga miangkon siyang sala. Ginoo nakasala ko nimo. Nakalapas ko sa imong mga sugo kay nagbantay ko, nagsunod ko, nagluhod-luhod ko sa mga larawan. Nakasa ko nimo Ginoo kay gilapas nako ang adlaw Sabado. Mao ni sugo nimo.
Unya unsay saad sa balaang kasulatan. Matupas Ginoo sa unang Juan 1:9, kung isugid nato ang atong mga sala ngadto sa Dios, tumano niya ang iyang saad. Pasayloon niya ang atong tanan nga mga sala ug hinloan niya ang atong tanang pagkadaotan. Bo sa higala karong buntaga, nakadungog kas pulong sa Ginoo, asa ang kamatuoran. Tanawa imong kaugalingon kung nagkasunod ba ta sugos Ginoo. Onya, kung ato nakita ang tagulong wa ta nagsunod pasabot nga nagkabuling ta, nakasala ta ba sa Ginoo, dili pa ulahin tanan, wa pa nibalik sa Ginoo Sus, buhi pa ta, may higayon pa higalang gihatag Ginoo nato nga magbag-o ta. Muditor ta mo balik ta sa saktong dalan sa kamatuoran. Kay mo nay handom ni Ginoo Sus, ingon siya, ako ang dalan, ang kamatuoran ug kinabuhi, way makadto sa man kundi pinaagi kanako. So sunod tas Ginoo mga higala, wa siya nagbungkag, di sa tambungkag. Nagbantay sa sugo, bantay po ta. Kaya aron ta makaadto sa ginarian sa langit. O nag-ari po kas protestante higala, samot na yun kay wa na yun sila na po kasugo. Wa na yun, imo nang ikahibalag, wa na ta na po kasugo. Pagtuo na lang ta, tuo na lang ta, wa na po kasugo. Kanya sa ito pa, di na tamutuman na. Mauna no'y matarong ang tao nga, wa na nagbantay sugo kay nituo lang kasi tuo ka unya wa ka nagtuman. Tuo ka unya nagsimba kag Dios di ay kay di mo matuman namo sa pagsugo. Tuo kag Dios unya nagpasipala ka sa ngalan sa Dios kay di na makamutuman. Nagtuo ka sa Dios pero di na ka bantay sa lon Sabado. Sugo man sa Ginoo. Nagtuo kag Dios unya wa na kay tahol sa ginikanan. Tuo kag Dios ni patay ka nangawat, nanapaw, nagbuhat og bisan unsang daotan. Mao nay kay mutas Ginoo. Pagtuo nga di na magtuman sa napo kasugo, na dako ka ng question mark tubangas Ginoo. Kay unsa may gisulti ni San Pablo, ingon na ba siya, ira magigamit San Pablo sayop mo kay si San Pablo, iyan ang giilisdan ang napo kasugo og pagtuo. Asa man ta kabasa ana? Nga nag-ingon si Pablo, ang napulo kasugo ako nang giilisdan og pagtuo. Tuo na lang ta wa na napo kasugo. Biaton tanawon sa sulat ni San Pablo mga higala. Atong basahon sa Roma 3:31. San Pablo ba nagsuwat sa taga-Roma, no, nga libro. Kay 14 ni ka mga libro ang gisulat ni San Pablo des Biblia. O saan ini ang Roma? Roma 3:31. Muna atong mabasa. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Wala gayod. Hinunoa gipabarog nato ang kasuguan. Pagklaro na unsay gisulti ni Pablo? Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa pagtuo? Unsay answer ni Pablo? Ingon siya nga matod pa niya, wala gayod. Oy wa day bungkag ang Pablo oy tungod sa pagtuo. So ang insakto di ay higala nga pagsabot sa kamaturan, nagtuo tas Ginoo. Onya ang resulta sa pagtuo, mutuman ta sa sugo. Tuo, onya dili supak. Pagtuo, onya mutuman ka. So samtang ka nagtuo sa Ginoo, ang imong buhaton, dili ta magsimbag, di ka magbatog Dios. Di ka magsimba sa mga larawan. Di ka magpasipala sa ngalan sa Dios. Bantay ka sa Sabado. Tahod ka si mong ginikanan. Dili magpatay, di manapaw, di mangawat, di mamakak, or dili sad maibog, magtuman ka na sugo. Muna di ay, ang gusto di ay Ginoo, gipasabot sa di San Pablo, nga samtang nagtuo tas Ginoo, ang makita nga bunga sa atong pagtuo, mao ang mga pagtuman sa sugo. Dili kay ang makitang bunga, ang pagsupak. Nagtutuo ta nga pinaagi kang Kristo na pasaylo itong sala. Unsa man di ang kalugan sa sala? Ano kasala man ta? Sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala maoy paglapas sa sugo. So, gidefine sa Biblia ang kahulugan sa sala, nga matod pa sa Biblia, ang pagpakasala, ang meaning ana, paglapas sa sugo sa Ginoo. Sa ato paglapas na itong sugo sa Ginoo, nakasa ta mga higala. Okay, kasala ta. O niya, nagtuo tas Ginoo, wa na ta na po kasugo, nagpasabot nga, nagpadayon ta pagpakasala, kay maglapas naman ta, wa namang sugo.
Onya, ingos Pablo, bantayan ang sugo ay, di na to bungkagon sugo. Sa dihang doon na tayo pagtuo. Karon pangutana, nagtuo tas Ginoo, nagtuo ta napasaylo ng sala. Unya dito mutuman sa sugo. Nagpasabot, nagpadayon magpagasala. Pangutana, kisa may tagiyan na to? Kisa may muangko na to? Kung nagpadayon ta, pagpakasala, paglapas sa sugo. Matod pa sa unang Juan 3, versikulo 8, tanawan yung Biblia. Dini sa ampulong sa Dios nga Biblia, muna itong mabasa sa bagong tugon. Kadtong nagapadayon pagpakasala, kinsa na, naglapas sa sugo. Iya ni Satanas, kay si Satanas, nagpakasala man usab, sukad pa sa sinugdan. Gisulti o gipadayag sa Biblia higala, kadto daing mga tao nga nagtuos Ginoo, pero wa na ang sugo, gilapas gisupak ng sugo, nagpadayon pagpakasala, kisay ba nag-iya nila? Atong nabasa sa Biblia, iya na ni Satanas, kay si Satanas, naglapas pod sa balaod, sukad pa sa sinugdan. Sumahimod ang liwat ni Satanas sigala, ang tao nga nagtuog Dios, o niya nagsupak sa sugo. Nga naman sa Santiago 2, mabasa man diya, ang yawa, nagtuo po, nagkurog pamanggani siya sa kalisang. Nagtuog Diyos ang yawa, pero nagkurog pa siya sa kalisang. Pero unsa may problema siya yawa, nagtuo siya, o niya nagpakasala, kay nagsupak sa sugos Ginoo. Kung ang atong baruganan, pagtuo wa ng sugo, supak ng sugo, na muna'y pagtuo ni Satanas mahigala. Muna'y hinungdan nga ang kuno ni Satanas nga iya kang katawhan sa diha nga atong supakon ang balaod sa Ginoo. Okay, ang sugo, ang gingon sa Ginoo ni Ginoos, matod pa niya sa Mateo 7:21. Dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, makasulod sa ginarayan sa langit, kundili kadto lamang nagtuman. Higala, si Ginoos nagpahayag nga ang pasudlon sa ginarian sa langit, dili tanan nga nagtawag makaadto dito. Ang padtuon ang nagtawag sa Ginoo og nagtuman sa makasuguan. Kisa nagsulti ana, si Ginoos na basab ang mabalik nga nis kalibutan aron sa pagkuha siyang katawhan. Ang kuhaon niya, mga taong nagtawag sa Ginoo og nagtuman sa sugo. Hinungdan nagtugon ang balang kasulatan sa unang Timoteo 6:14, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Jesucristo. Okay, ato nakita dinhi. Good morning, Brad John o Brad Libby. Happy listening. God bless. Gikan kang Brother Scout Ranger Senior. Salamat to. Wa naman tayo higala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong team song o ni atong ngayon si Brother John alang sa closing prayer. Higala magampo kita. Mahigugmaon ka nga Diyos sa walay katapusan. Salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin